Pastor Max Dante Ubos has taken the role of Executive Secretary of the Southwestern Philippine Union Conference. His dedicated service within the Northeastern Mindanao Mission dates back to November 1991, when he began as a district pastor, a role he had held until 2001. Subsequently, Pastor Ubos assumed the position as Youth Department Director from 2002 to 2014, after which he was entrusted with the role of Executive Secretary in 2015. Since 2016, he has admirably served as the President of Northeastern Mindanao Mission. Married to Nympha Olivia Ubos with 2 children, our speaker is poised to lead with vision and innovation, fostering continued growth and exemplary leadership within the community. Please join me in welcoming the Executive Secretary of Southwestern Philippine Union Conference, Pastor Max Dante Ubos. Mayong gabi kaniyong tanan, mga kaigsunan, kaigalaan, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tanan nga naminaw og nagtanaw niyaning atong programa karong kagabion. Pero sa dili pa, gusto kong mikigampo diha ninyo. Magampo sa ta. Dalaygon sinibahon nga Dios. Niyaning kagabion, gusto namong isubitan kanimo ang tanan. Magatuon kami Ginoo, tagai kami kaalam langit nun, aron amo gyud makita Ginoo ang kamatuoran karong kagabion. Tabangi ang among mapinlagang mga kagaygaan nga karon nagtanaw og naminaw, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan, kaniya magipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga pinalagang magkaigsunan o kaigalaan, karong kagabion, atong tanawon, ang dako mga pangutana magkaigsunan, nga diin, makita nato, nga matag-usa nato karon makahuna-huna, o gusaon nato magkaigsunan, nga ang naay dagkang mga pangutana karon, kung ang minatay ba, makaluwas ba ngadto sa mga buhi? Kung ang mga buhi ba usab, makaluwas ba ngadto sa minatay? Pagkagrabe kayo magkaigsunan, dako kayo nga sulbaruno nato karong kagabion. Usala ni kateksto, apan tagaan nato dakong pagtagaan magkaigsunan, kay kani sa nagahatag kayo og dako kaayo nga kalambigitan, kani nga sumbingay, kanunay nga ginagamit alang sa pagsuporta sa usa ka doktrina. Kay baluba mo makaigsunan, unsa ni nga doktrina? Kanang doktrina makaigsunan nga ang kalag dili na gyud mamatay. Ang importante nga atong tun-an karon, nga kaning sugilano na, ginagamit ni nga basihan nga ang kalag dili na mamatay. Kung mamatay ang usa ka kalag magkaigsunan, maglakaw-lakaw, buotan siya, maglakaw-lakaw na lang siya, maglutaw-lutaw siya ngadto sa langit, o di kaning, muadto sab sa sempirno, dito po siya maglutaw-lutaw. Apan atong tan-aw ng sugilanon, og unsa ang gihulagway dinhi karon. Apan tuganan ta mo, kani, naghulagway magkaigsunan sa duha ka lang klase nga tao, ang kabos ug ang dato, nga nausab ang ilang kahintang sa diha sila nga namatay. Karon mga kaigsunan, dalhon ta mo. Ngano man nagsiging, ngano man gyud nga mga sumbigay kanunay man ginagamit sa Biblia. Ngano tungod kay aron mapasamtop ang moral o spiritual lessons. Ato makita magkaigsunan si Ginoong Hesus kanunay nagagamit aron sa pagpadayag sa kamatuoran nga dali ra dayo sabton ganing kani nga mga sugilanon nga ato karong hisgutan kani magkaigsunan kanunay na ginagamit og dili na ni bag-o sa uban. Tungod kay kani nga mga kasinatian magkaigsunan ng mga sugilanon, kanunay nilang ginagamit. Ganing ato nakita diri sa Pilipinas. Diri sa Pilipinas na atay mga tinubo-tumo nga sugilanon. Kanang Juan Tamad, Maria Makiling. Kana magkaigsunan, mga tumo-tumo pero naghatag na og moral og spiritual lessons. So karong kagabion atong tan-awon nganong gihimo ni magkaigsunan, daghang detalye parang ngano man nga gigamit ng Dios ni Ginoong Hesus. Ang mga sumbingay nga aduna may daghang detalye, mga kaigsunan og dili ni mahingnunan nganong kinahanglanon magyud nga iya mga istorya. Kay sama sa akong giingon, si Hesus nagagamit og mga sugilanon nga daan nang nasabtan sa kadaghanan aron dali rama pasantop ang iyang buot ipasabot. Dito sa ancient Mediterranean world, adunay sugilanon
nga dayag sa katawhan sama sa ato sa Pilipinas nga natay mga sugilanon, Juan Tamad, Maria Makiling ug uban pa nga ato kanunay nadunggan. Karon magkaigsunan atong tanawon. Aron dali nato masabtan ang sumbingay, atong balikan ang mga sugilanon nga mga sumbingay nga gipadayag ngadto kang Ginoong Hesus. Karon niya ay usa ka sugilanon magkaigsunan. Sumala sa usa ka karaang sugilanon sa Ehipto. Pagkahuban sa pagkabadhaw ni si Osiris magkaigsunan atong tanawon. Usa ni siya nga namatay og mibalik gikan sa Aminti. Kanang Aminti kalibutan sa mga patay og pinaagi sa reinkarnasyon. Usa kaniya pagtuo nga ang kalag sa tao nga mamatay mobalhin sa laing lawas. Wala siya mobalik sa pagkahari o ngadto sa iyang pagkadiyos, apan ibalik siya ingon nga usa ka masakiton nga bata ngadto sa pobre kayong puloy-anan. Usa ka adlaw nga naglakaw-lakaw ang duruha ubad ang iyang amahan og nakita sila duha ka buok nga nahaya namatay gihaya og nakita nila ang duha ka haya ang usa magkaigsunan nindot kayong lungon ang usa pod basig hinimo tos falkata ba sa to huyang kayo og ang usa ingrande gyud ang iyang kamatayon kay nindot kayong pagkahimutan pero katong usa tua lang sa suok og niingon ang amahan. Ingon siya, pagkanindot ang tano, kung mamatay ko sama ni aning dato. Apan si Osiris, ang iyang anak lingon, ali, uban sa ako tay. Naglakaw-lakaw sila magkaigsunan. Gidala ni Osiris ngadto sa dapit magkaigsunan sa minatay o gipakita niya og unsay nahitabo. O nakita nila magkaigsunan nga ang dato padulong sa impierno o katong kabos tua sa langit. Busa, kada nga mga sugilanon, anad na sila. Ni apay usa ka sugilanon. Si Barbayan, mga kaigsunan, sa karaang panahon dito sa Hudiya. Dito na po ta sa Hudiya. Ano yung isa ka tax collector o maniningil o buhis. Ginganlan og si Barbayan. Diha nga namatay siya, nakabaton siya masigarbog haya. Ano na po'y namatay nga mga maalamon nga magtutudlo, apan yano na ra kayo ang iyang kamatayon. Human sa ilang kamatayon, ang dato nga kolektor sa buhis, padulong sa linaw nga kalayo, apan ang magtutudlo na sa langit. Kita ninyo magkaigsunan sa masama ang sugilanon. Pero ni Apa, atong nakita, ngano, kining mga karaang sugilanon, kanunay nagpasantop, baliktad nga kapalaran. Ang dato, dire, malipayon sa kalibutan, pero sa dihang human mamatay, nakita nga nagsikripisyo. Ang pobre, nagsakripisyo din kalibutan, pero sa dihang namatay, nahimong magbadaogon tungod kay nakiuban ngadto sa Ginoo. Kani nga mga sugilanon gisulat ni Plato magkaigsunan 428 to 348 BC, si usa ka sundalo, napatay panahon sa gubat. Apan nabuhi ra pila ka adlaw. Tanawara gud ninyo ng mga sugilanon, tubo-tubo, namatay, nabuhi, samtang siya patay na, nibisita siya sa kalibutan sa mga patay. Uy, basig na ay manguhit sa inyo diha. O giyang nakita ang mga maayo nga mga nakita niyang mga maayo nga nahilangit. Apan ang mga dautan po, tuwa sa kalayo. Busa, gisugo siya balik nga to sa mga buhi o sultian sila mahitungod sa iyang nakita. Nakita ninyo mga kaigsunan kay galaan. Kaning tanan, wala pa magkaigsunan, maghisgot si Ginoong Hesus, naanay nasulat nga mga tumutumo nga sugilanon. Now, si Plutarch magkaigsunan, 46 magkaigsunan to 120 AD. Nagsulat po ang nasama nga mga sugilanon. May tungod kang Cleonimus. Samtang si Cleonimus magkaigsunan tuas sa kalibutan sa mga patay, atong nakita nga naa sa patay, ni kasugat siya bisita po dito sa mga patay. Oh, patay na po silang duha. O niadang higayuna, nagsabot sila ngayon siya, pre, balik ta. Ato ta sa mga buhi. Silang duha magkaigsunan, ito siya, maglakaw-lakaw, tatilo, mag-enjoy-enjoy ta sa kalibutan. So dito sila, sama ni Ani, nga mga sugilanon, gikan kani sa mga pagano. Higala ko, mga kaigsunan, kani nga mga sugilanon, gikan sa mga pagano. Apa ni abot ang lala sa influensya dito sa dapit sa Hudiyo, o nilatay ngadto sa Kristohanong tradisyon, hangtod karon nahimong doktrina sa uban nga mga tinuhan. Tanawa rago ninyo magkaigsunan. Nakita nato, tanawa unsa giunsa nila. Gigabit na po nila ang ngalan sa Biblia. Di apoy laing sugilanon, no?
Samuel na po, gigamit nila ang ngalang Samuel. Sugilanon gikan sa Babylonia, Talmud magkaigsunan 2nd to 5th century AD. Usa ka amahan nga may namatay, nga wala makapahibalo og asa niya gibutang ang tanan niyang tinago nga mga salapi. Busa kamo? Kamo diha. Og naamoy daghang kwarta, isanghin ninyo sa inyong mga anak asan niyo gitaguan. Kani nga mahada, grabe yun. Wala siya kay balog asa niya. Wala siya magpahibalog asa niya gibutang. Namatay man siya. Pagkamatay nila kay nagluoy may taon mga bata, mga kaigsunan kay galaan. Luoy na, wala gipangkaon. Busa nagsige nagpangita. Ang gihimo sa mga bata ni adto kang Samuel. Og kay inilaman si Samuel, nangayo silang tabang. Palihog. Tabang ibig usaw na mo pagpangita sa salapi nga gitaguan sa among amahan. Si Samuel giduaw ngadto sa patay. Og nikigistorya ngadto sa patay. Og asa man nimo gitaguan ang kay luoy kay imong mga anak. Insa dito ra. Unsa ka to nga bangko ang gitaguan. Base sa PNB Bakahaw sa baka. Pero atong nakita magkaigsunan nga mauna ang sugilanon. Pag uli dito, gisugindan ni Samuel ang mga kabataan nga niara di ay gitago ang bahandi, ang salapi nga gitaguan sa inyong amahan. Matod sa sugilanon, nagmahalipayon sila tungod kay ilang nakaplagan ang tinago sa ilang amahan. Karon, niapod, si Janice magkaigsunan ni si Jambers, duha ni ka magsuon, mga salamangkiro ni sila, o namatay magkaigsunan si Janice, o kani silang duha magkaigsunan, matod sa sugilanon, kani sila ang nisupa kag Moses dito sa gingarian, sa gahangaan ni Paraon. So namatay man si Janice, ato nakita, o si Jambres, nagtawag sa espiritu ni Janice, pinaagi sa necromancy, usa ka pamaagi sa pagpangutana o pagtawag sa espiritu sa mga patay. Usahay ganing naatay mga kuan. Kasagaran ginagamit ni sa mga kulto, usahay magkaigsuunan, ginatawag na to ni black magic. O si Janice magkaigsuunan, nagpahibalo kay Jambres sa iyang lisod nga kahintang dito sa linaw nga kalayo. O nagpasidaan nga kinahanglan maginulsol siya. Kini nagunahuna nga maoy gusto, kani nga hunahuna, maoy gusto nga koreksyonan ni Ginoong Hesus sa iyang mga sumbingay karon. Kita ninyo magkaigsunan. Busa, gikan ni adto nga mga daghang sugilanon magkaigsunan, gitigom-tigom to. Ang dako nga iglesia, ni sulod magkaigsunan ang ilang doktrina sa purgatorio. Sa ikaduhang konsiho magkaigsunan sa Lyon 1274, gideklarar magkaigsunan ang doktrina sa purgatory, pinaagi sa duha ka mga punto. Una, ang kalag wala pa mahingpit nga nalimpyo gikan sa ilang nga sala, pagahuman sa kamatayon, kinahanglan mo agi sa purgatorio, paghinlo sa sala o dili mortal aron sila mahimong takos sa langit. Katong nga sala nga dili mortal kuno, mapasaylo ra to. Ikaduha, ang buhi magampo o maghalad alang sa kalag sa purgatorio, aron madali ang ilang kaluwasan. Ang pagampo, misa o uban pang mga halad, gikan sa buhi mahimong makatabang sa pagaan sa kasakit sa paghinlo sa mga kalaga naas purgatorio. Kita ninyo mga kaigsunan o kaigalaan, nagpasabot, nagsugod mga kaigsunan diha ang purgatory doctrine. Diha gisugdan mga kaigsunan sa tumo-tumo nga mga sugilanon. O karon gusto na nga usbon ni Ginoong Hesus. Ni ay tulo ka elemento magkaigsunan. Karon atong tanawon unsay kasagaran gisgutan sa tulo ka elemento. Una magkaigsunan, ato makita ang una nato gisgutan kanunay gipadayag sa una nga elemento nga sa karaan nga hinihimo nga sugilanon mao nga ang patay kanunay adunay tumong nga kalabuan alang sa buhi sa ato pa gusto siya magsulti sa buhi may tungod sa pagpasaylo sa ilang mga sala kinahanglan maginulsol sila. Sama ni patay na pero nibisita sa kalibutan sa mga buhi. Nakita ninyo na? So, naay mga ingunana. Ikaduha, usa pagyod. Ang ikaduhang elemento, kanunay gipadayag nga ang karang hinihimo nga sugilanon, ang mensahe gikan sa patay, nga nagakikan sa lain-lain nga pamaagi. Una, ang pabisita sa patay, sa lawas ng pamaagi. Sama kang Samuel, nibisita sa yuta, sa mga patay, ug iyang nakita ang amahan nga sa mga bata.
o gitudluan siya asa ang salapi. Ikaduha, sama ni Ir, samtang siya patay na, nibisita sa kalibutan sa mga patay. Busa ingon ana ra gyud magkaigsunan. Na ay ang ikatulo atong nga elemento nga kanunay gipadayag sa mga karaang hinimuhimong kasugilanon, ang matag sugilanon aduna gayoy saksi. Buhi nga saksi. Kanhing saksi mga kaigsunan, inila og ginanganlan nganuman nga ila man ni nga ginabuhat aron ang sugilanon mahimong kasaligan dili kadudahan. So ayaw mong kalimot nga kani nga mga sugilanon gibuhat una sa mga dili Kristohanon, mga pagano karong sagol sa pagtuluan Kristohanon. Busa kamo karon mga kaigsunan o kaigalaan, kamo karon ba nagtanaw inyong sutaon o unsa kaha ang doktrina karon nga imong nabatnan. Kung nakita nimo nga gikan di ay na sa pagano, gikan lang sa tubo-tubo nga sugilanon, ako na malihog kanimo igsuon. Imo na siyang tanawon og sutaon og ayo. Og nakita imong dili maayo, biyain na. Ngay ganuman, wala man as Biblia. Karon atong tanawon. Niya, kani nga mga sumbingay ganahan jud ko kaysa ato nang nahibaluan halos tanang tao nasayod na sa ilang mga gihimo-himo nga sugilanon aron makuhaan og moral ug spiritual lessons. Karon si Jesus naggamit ni ani nga mga sumbingay aron badlongon sila sa ilang mga hunahuna nga dili mao. Tanawa, ato ang duha atong tun-an karon ang duha ka importante nga unod sa sugilanon. Una, ang hangyo sa dato nga tabangan siya, mahilang kawas siya sa kahimtang. Laliman nimo, ang patay na. Ang Biblia na ingon, atong niaging gabi, natun-an nato kang Elder Palomares, nga ang patay, for the dead those natin, ang patawa na ginabalaan. Apan dinhi, ang patay naghangyo sa patay, nga tabangan siya. Usaon man gud tao ng patay magkaigsunan. Bisan paglaparuho nimo ng patay. Sumbagon pa na nimo, di na gid mo bubalos kay patay naman na. Busa wala gyud na mga kaigsunan na hitabo. Nakita at kita sa pagtuon sa naunang bahin sa sumbingay, ayaw gayon mo pabilog magkaigsunan ug unsa ni. Og mga pinalangga ko magkaigsunan ug kay galaan. Ato karon tuhugon atong sabton ang teksto ug unsay buot ipasabot karon niya to kani nga teksto usara ni pero sa akong gingon mao ni siya ang gikuhaan mga kaigsunan, mao ni siya ang fondasyon nila nga datukod ang nagkalain-lain nga mga doktrina nga dili mao sa balaang kasulatan. Unsa may giingon diri mga kaigsunan? Una, atong gisgutan ang pulong mabusog. Ingon diri, o gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa taong dato. Si Lazaro magkaigsuran kay pobre man, nangayo siya. Unsa may buot pasabot magkaigsuran ang ganang pulong mabusog. O sa Grigong pinulugan, churtaso, gikan sa Grigong magkaigsunan pinulugan nga nagpasabot og pagtagbaw o pagpuno sa kabusog. Kini nagpakita sa iyang dako nga kagahom o ang iyang kaguto magkaigsunan o kawadon. Busa ang paggamit sa pulong kurtaso nagpasabot sa pagkadesperado ni Lazaro sa pagkaon o ang kalisod sa iyang kahimtang. Nakakita na ba mo magkaigsunan kanawa kay gikaon? Maunay gibati magkaigsunan ka wagi kay ang tuan busa ningo siya. Bisag mo pero usaw ba guniya pagkabusog nga mumho raman? Ha? Nabay tao mabusog og mumho. Busa magkaigsunan karon. O ang taong kabos namatay o gidala sa mga manunundang ngadto sa sabakan ni Abraham o ang taong dato namatay usab o gilubong. Ang ikaduha nga pulo maong dughan ni Abraham. Sa sinaunang Hudiyo ang tradisyong dughan ni Abraham naguglagway sa usa ka espirituhanong balay o langitong dapit. O ingno nato ngadtos langit. Tungod kay naay bangkiti magkaiuban sila uban ni Abraham. Apan ani nga sumbingay nga pulong dugha ni Abraham, usa kini ka simbolo sa kasiguruhan ug kalipay
sa pagkamatarong human sa kamatayon. So sa ato pa, ang pobre makaigsunan dito sa sabakan ni Abraham, naa siya'y kasiguruhan. Og lahi na pod, og siya misinggit ngayon amahan, kung Abraham, kaluyi in taon ako, og sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Tanawa ra gud ninyo magkaigsunan. Ang pulong ni ana magkaigsunan ng singgit, wa gyud siya mo singgit. Kaya ang gigamit niya magkaigsunan is sa ang Grigong pinulungan punizo. Wala siya mo gamit sa pulong kraso. Kanang punizo mingon sa, hello Abraham, palihog in taon ko, kaluyi in taon ko, maura na. Pero ang kraso, amahan Abraham, kaluyi ko, maura kraso. Nisinggit siya magkaigsunan, hilabyan. Pero na nahigayon na wala. Kaya nga naman, sumbingay ra lagi ni. O dili po tinuod magkaigsunan. Wala po'y tinuod ditong impyerno. Kung impyerno pa to, nakadungong, nakakita di ay siya, pila ra ka kilometro di ay ang, warang sa ganing siguro mag-kilometro nakita na niya si Lazaro. Doon ra di ay ang langit o impyerno. Kukuyaw bagyo kayo. Pero sagdi na lang nato na magkaigsunan, ani na ta, kay madugay na ta. Og siya, misinggit, nag-ingon amahan ko, Abraham, kaluyi in taon ako, mao na giingon niya magkaigsunan. Sa dato, ang dato nagpakita sa iyang emosyon lang magkaigsunan. Ang kayang kalisod, gipasantop diri ni Ginoong Hesus nga wala siya'y mahimo. Busa, tuganan tabo magkaigsunan. Mao ni, ang leksyon niya ni, kita ng dato ta, garbuso kay ta, kay kwartahan ta, pero di ay, pag-abot nato sa unahan, impyerno ra di ta. Human, kay na impyerno na ka, di nakakaingon Ginoo, mag-usab ko, magbago ko. Ay, karon pa ka, lami ka dukdukon. Sa una nga, sige, migwali ni mo, ang Hope Channel magkaigsunan, nagsige gwali, dili mo to. Kaya dito, nahiroong ka, magsigig. Langoy-langoy sa kalayo, may ka nga, pasaylo ako. Wala na, ulahin na. Mauni siya ang buot, ipasabot magkaigsunan. Busa, luoy yung kayo. Ang ikalima, gipakita ni Ginoong Hesus magkaigsunan, ang dato, na boday hangyo kang Lazaro, nga itusnob lang ang iyang tudlo diha sa tubig aron magpabugnaw. Nganong tudlo ra may itusnob? Nganong mingon, Lazaro, dalhi ko dirig usa ka balde, usa ka drum. Nganong tudlo ra magyon magkaigsunan? Iya pong gisundog si Lazaro, ingon siya, bisan momho lang, okay ra ko, mabusog na ko. Sumbingay ra lagi ni, tungod magkaigsunan sa iyang kahimtang. Bosa, wala gyud dili literal nga impyerno ang iyang giadtuan apan sumbingay ra ni nga ang padunglang gyud ni padulong sa impyerno. Karon, usa siya misinggit na kaigsunan gingon amahan Abraham, ingon siya, kaluyi in taon ako. Sa ikano mao ang pulong katapso ko sa Grigo. Naghatag hulagay sa usa ka tawo nga nasulod sa kahintang nga dili na siya makagawas og bisan gamayng pahupay pagyud magkaigsunan, dili na magkakuha tungod sa mga aksyon nga iyang gihimo. Kada bang moingon ka nga magbag-o nako. Sa akong gisulti gani ha, nga bisan unsaon nato pagbago. Kamo di gihapon mo magbag-o. Dugay na gyud mig sige istorya ninyo, madi pagyud mo magbago, mao na hinungdan magkaigsunan. Nga bisan unsaon nimong mahaymura ka ng taong dato, bisan unsaon ni agmahay nga Ginoo intahon kay maluin taon ka. Wa na gyud di na gyud maminaw magkaigsunan kay sira naman ang kaluwasan. Tungod sa kahakog sa kadautan ayang padulong ngadto sa impyerno nga mao ang kalaglagan. Karong kagabion magkaigsunan atong gipadayag ang sumbingay nga gibuhat ni Ginoong Hesus aron mabadlong sila sa ilang pagtuo base sa mga himo lamang nga mga sugilanon sa tao. Pinaagi silang tradisyon. Karon, iya kining gidetali pagsulti pinaagi sa sumbingay aron makat-on. Dili lang sila apan kita usab ug unsa ang kamatuoran mahitungod sa minatay. Karon, ato pagdungagan ang atong pagtuon. Kita nahitabo, ang nahibalo nga ang karaang sugilanon naay sama-sama nga mga punto. Una, ang patay na apay mahimo alang sa mga buhi. Wala nagisgot sa paggabanhaw. Ikaduha na, ang ikatulo magkaigsunan nagsugilon nga adunay saksi. Karon atong tanawon, una magkaigsunan, sila naguna-una
nga ang patay, naapay patay mahimo ngadtos mga buhi. Sa ato pa ang patay kuno, pwede pang makamisahi ngadtos buhi. Mao nang gisugo niya. Ang dato gisugo niya si Lazaro nga ipaadto ang iyang 5 ka igsoon. Pero niadto ba? Wala nga naman. Kay ang patay wa na lagi mahimo. Kay si Lazaro patay na pod. Pero ato nakita magkaigsunan ni ingon pag siya, Ginoo, makumbinser gyud ang akong igsuon, ang 5 akong ka mga igsuon, makumbinser gyud kung naay mga tao, naay minatay, nga mo adto dito sa among puloy-anan o magsultis ka matuoran. Ha? Kamo karon, gabi man gyud ron. Kung sa may inyong bation karon mga kaigsunan o kaygalaan, na imutapad sa imuron diha, umang kato inyong silingan nga 2 years nang namatay. Uman nagsigig Bible study, Bible. Ha? Usa ka himong bation? Pagka tinunto magkaigsunan, wag yun dili na ginabahitabo, kay ang patay wa na ginabalaan. Ang ato nakita ikaduha, kani mga teksto magkaigsunan nagpasantop, ang ilang mga sugilanon, dili gyud sama sa resurrection, kanang pagkabanhaw. Bodily resurrection. Ang ilang gihimo makaigsunan na inkarnasyon, na ato nakita makaigsunan, pinaagi sa espiritu ni ato dito. Pero dili na. Ayaw mo gunahuna kay kung mamatay ang tao, sumala sa gisgutan nato ni atong niaging gabi, sa dihang mamatay ang tao, ang lawas, madunot ra na. 16 ka elemento sa tao makaigsunan, elemento sa yuta. Busa, mahimong yuta, mahimong abono. Ang gininhawa mo balik ngadto sa Ginoo nga maoy tag-iya. Busa ayaw mo gunahuna nga magsuroy-suroy pa. Katong uban nga gipang patay, gawa na hibalik patay. Kung ako to'y gipatay, human mo balik ko, pagkagabi ako nang gipangtuok tong nagpatay na ko. Katong mga gipangbulagan nga ng taon, luin taon itong mga dalaga, gipangbulagan, ambot ng 1,000 misyonaryo, napay gipangbulagan na ni. Kaya kung ako'y gibulagan nga babae, gibulagan ko, magyalisdan pag kung mas gwapas ako, tukon tagig ka. Pero pasagdan na lang na magkaigsunan. Karon, nakita nato, og niingon siya, dili ka na amahan. Amahan kong Abraham, apan kung kanila adunay mo ato gikan sa mga nangamatay sila, maghinulsol gayod. Nakita ninyo magkaigsunan? Grabe yun ang pagpugong magkaigsunan. Na-emphatic magkaigsunan nga, murag iyag yung gipa hibangno siya, dili, amahan, dili yun. Kay buot niyang ipasabot magkaigsunan, tungod kay nagunahuna siya, nga ang patay gyud pwedeng makiminsay ngadto sa mga buhi. Pero nahitabo ba na? Wala na mga kaigsunan. Wala na gihimo. Wala na gihimo magkaigsunan. Ang ikapat gipasantop ni Abraham nga ang pagsunod sa kasuguan og kang Moses og sa mga propeta dili gayud sila makabaton sa pagbag-o sa ilang kinabuhi og sa ilang kaugalingon. Busa ningon si Abraham mitubag kaniya kung sila dili mamati kang Moses o sa mga propeta nan dili sila malukmay bisan pa kung adunay mabanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa magkaigsunan ningon sa ayaw na, dili na pwede. Kaya ang patay dili na pwede makadto sa inyo. Naaman diha ang Biblia, naaman ang mga scroll, naaman mga sinulat ni Moses o mga propeta, maunay tun-an ninyo, kay maunay giya adto ngadto sa kaluwasan. Kamo karon naa diha mga kaigsunan o kaygalaan. Pila ninyo diha nga giabog-abugan na inyong Biblia. Human wag gyud ninyo sutaa. Wala gyud ninyo tan-awa og usay nahitabo. Busa ayaw gyud mugmahay kung mabutang panahon nga maimpirno ka pero 12 ka buok imong Biblia nga wa gyud nimo mabasa. Mao na ang gipresidenan siya. Gipasidanan siya. Una, tungod sa mga karaang sugilanon sa mga katawhan, nagatuo sila na nang hinihimo nga mga sugilanon. Busa may tungod ni anang kalag nga dili mamatay, magsuroy-suroy pa, o man dili mutuo sa lawas ng pagkabanhaw, maunay usahay kasagaran. Pero nianing higayon na makaigsunan atong tunan. Una, ang biblical perspective, nga kaning patay makaigsunan patay na gina. Ang ikaduha, atong ianda mga atong kaugalingon, nga kaning
mubalik yun. Kada bang patay nga mubalik na siya makaigsunan sama sa pamaagi makaigsunan na hitabo ni Lazaro nga igsuon ni Marta o ni Maria. Sa ato pa, maura gihapon, dili kay muadto makaigsunan sa lahi nga espiritu, muadto sa laing lawas, atos mga makapili ka, dili na makaigsunan. Dili na mao. Ang kasagaran mo himo ni ana, gisgutan naman na niya itong niaging gabi, katong mga ungo, katong mga espiritu, daotang espiritu, na mautoy mo sanib nimo. Kita nimo ng saniban kag daotang espiritu. O imbis gwapa ka, mangilad na ka. No, nga ayaw mo ng daotang espiritu makaigsunan. No? Ato makita, ikatulo makaigsunan, mauning saksing buhi. Sa Genesis 15:2, adunay giganlan nga si Eliezer, nga sulugoon ni Abraham. Sa mga Hudyo, si Abraham baoy halangdong tao sa langit. O kaning ngalan nga Lazaro sa Hebrewanon, nagpasabot nga kini nga si Eliezer. So, nagunahunag yun sila makaigsunan, maunang gusto yun nila nga si Lazaro ipaadto nga to, sa dato ipaadto nga to sa iyang mga igsuon. Tungod makaigsunan, kaning si Lazaro, gitawag po niya sa Eliezer. Ilang yun nahuna nga walay lain pinakasuod nga sulugoon ni Abraham, kana si Lazaro. O nahibalo siya makaigsunan nga kung kanay sugoon ni Abraham, nakita nato nga musunod gayud si Lazaro. Apan wala na. Ang hangyo wala tuguti kay buot ni Ginoong Hesus nga mabadlong sila sa ilang pagtulunan nga dili mao. Wala gyud kay nga naman imposible man ang patay nga moadtos patay. No? Oo, ang patay moadtos mga buhi. Karon atong tanaw ng usak kapasidaan alang kanato. Niya, unsay gihimo magkaigsunan, dili ikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa sa pagpaagi sa iyang mga anak nga lalaki kung ang anak nga babae sa kalayo. Usa nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapamahimalad, kung anting-antingan, kung diwatahan. Mantay mo niya na, kung magwiwili, kung magpakitambag sa mga kailang espiritu, usay natin, spirit of the glass, bisang unsa nila itong himoy-moon, totoo, mangdagan rabadayin ta, kay nasilula, but-but, no? Iyawa ra na magkaigsunan, daw tang espiritu na, kung ambot lagi, usahay lagi kay ganahan magyuta na, magdula-dula, nagyawa, gipasidanan ta magkaigsunan, kung magpangutana sa mga minatay, ganahan magyun mo mangutana sa minatay. Ganun ganahan mo mangitanas, minatay. Ganahan mo nga katong cellphone sa inyong kuan nga na may namatay na tong amigo, man totoo. Pagka alas 12 gabi mutawag nimo. Ingon siya daya, asa magkakaroon day? Ha? Amot ganahan magita. Ganun minatay may atong ganahan magkaigsuon tao nga daghang magbuhi. Ha? Bosa igsuon higala gusto nako nga inyong tagaan og dakong pagtagad. Karon nga kagabion, dili pwede ang minatay makaigsunan makimensahe ngadtos buhi. Og ang buhi pod dili na pod pwede nga makaluwas ngadtos minatay. Mao ni buot ipasabot magkaigsunan. Likay mo niya ng daotang mga espiritu. Kaysa akong gisulti katong mga sugilanon nga ang patay moadtos laing mga lawas, ang magsuroy-suroy, kato makaigsunan gikan sa paganong pagtulunan. Pero naaalay mga sikta sa pagtulunan nga ilang gibuhatan magkaigsunan ng doktrina nga ang minatay magkaigsunan mahimong kabahin sa pagbinsahe ngadtos mga buhi na og musuroy pod ngadtos mga minatay. Mao ni nga akong pahibaluon magkaigsunan nga kinahanglan magbantay kita. Atong sutaon magkaigsunan og unsa ang nahisulat makaigsunan sa balaang kasulatan. No? Niyay usa ka suglanon na makaigsunan, read between the lines. After reading a short story, the student was asked, what was it all about? She had a hard time explaining, but she had a wrong answer. Usa ka bata makaigsunan gipangutana, usa ka babaeng bata gipangutana unsa may imong tubag. O ang iyang teacher magkaigsunan, her teacher told her
to read between the lines. The answer is in between the lines. But the student then replied, "Teacher, there is nothing between the lines. I have looked at it several times. There's nothing." Mga pinalangga ko makigsunan, usay dili ta kakita, o dili gidato unaw-unaon, o walay giya sa balang espiritu. Mga pinalangga ko nga makigsunan o kaygalaan, daghan karon nga mga katawhan nga nailad ni ani nga mga pagtulunan. Usa ba ikaw karon nga nailad? Biya ina nga pagtulunan. Kay matod sa balaang kasulatan, kada dulumtana na o gigalikot-gutan na sa Dios. Ayaw tuguti nga dili tinuod ang imong gibarugan. Usaon manggod? Nga na-impluensyahan man ta ni atong mga karaan nga mga sugilanon o ang atong gituuhan nga pundok karon ilang gigamit mga kaigsunan o kaygalaan kana nga mga sugilanon aron ipasantop nila nga tinuod na siya. Pero tug-anan ta mo, dili na siya tinuod. Karong kagabion, higala higsuon, gusto nako nga imong ihatag ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ayaw ihatag ngadto siya wa. Ayaw sige istorya magkaigsunan ngadto sa minatay basig bingong kaga. Tinuod ba ka tong gingon ni Pastor Ubos ha? Ako sang pangutanaw ng akong pupo. Ako sang pangutanaw ng akong lolo. Mag-spirit of the glass ko, lolo. Tinuod ba ang gisulti ni Pastor Ubos? Ha? Kay basig unya magkaigsunan, makakita mo diha og santil mo. Kakita mo og santil mo magkaigsunan? Ako ganing wa ko ganing ko kakita ikamo na ba hinuon. Busa makita nato magkaigsunan nga matag-tak na karong matag gabi magkaigsunan. Hapit na gyud mahuman ni siya. Apan ang hinaot ko nga inyo gyung masinati pag-ayo og unsa ang buot ipasabot magkaigsunan ni Ginoong Hesus. Ang tanan wala kani siya maghisgot kani nga teksto, kani nga sumbingay, wala maghisgot magkaigsunan og mahitungod sa impyerno, wala maghisgot magkaigsunan mahitungod sa langit. Apan ang gisgutan ni atong sumbingay nga naalay baliktad nga sugilanon nga katom nga tao nga sa iyang hunahuna malipayon siya nining kalibutana o wala gyud magtan-aw sa uban, nagpadayon sa kahakog sa iyang gahom, nagpadayon siya makaigsunan sa kadautan, apan sa kaulayan malaglag siya o gipasantop sa sumbingay nga bisan unsaon pa nimong pangayog pasaylo, bisag unsaon pa nimong pangayog pasaylo igsoon, wala na kay mahimo tungod kay ang kamatayon makaigsunan mao nay period sa pagpangita nimo sa imong kaluwasan. Ayaw hukmi luoy po din taon kung ang tao makaigsunan maluwas na di ay bayran. Ayaw na lang mong simba oy. Ingno na lang ninyo ang hibilin, pagtigong na ng kwarta. O man, bayri na lang, ipamisa na lang ko dito akong kalag, kay maura maghihapon di ay, malangit ra manghihapon di ay ta. Di ba? Tanawa ra gud ninyo magkaigsunan. Usa may pulo sa atong pagsimba, kung pwede ra di ay bayran magkaigsunan ng kaluwasan. Apan tuganan ta mo, walay bayad ang kaluwasan, libre ra ni siya. Pero dili nimo makaplagan ang kaluwasan magkaigsunan o kaygalaan sa diha nga ikaw mismo wala magtinud-anay ngadto sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Karon magkaigsunan, kani nga mga sumbingay wala kani magulagway nga ang kalag dili mamatay. Wala po kani maghisgot may tungod sa silot. Og labaw na wala kini maghisgot may tungod sa mahitabo taliwala sa kamatayon og pagkabanhaw. Hinuon tataw nga dili gikan sa patay ang pagpabatuod sa pagginulsol sa kaluwasan apan makita lang sa balang kasulatan o sa mga propeta o tataw usab nga walay patay nga maglakaw-lakaw o patay nga mubalhin sa laing lawas nga buhi apan ang tinuod kung naay patay nga mabuhi kini pinaagi sa lawas ng pagkabanhaw. Gipadayag na sa ato, pinaagi kang Lazaro
og ni Kristo nga sila nabanhaw. Busa, hulat lang ta sa taknang panahon na oras sa paghukom o na oras sa pagkabanhaw. Busa, dili na to dali-dalion magkaigsunan. Ayaw mo sunod sa mga sugilanong karaan, nga katong mga sugilanong karaan, walay basihan diha sa balaang kasulatan. Ang imo lang, ang ako lang mga pinalangga ko magkaigsunan. Karon mismo, inyong ihatag natos Ginoo ang inyong kinabuhi. Kay matod pa sa dato, looy kay siya. Wala siya mahimo. Busa di ko siya bahala na og padulong ko diri sa impyerno. Pero pwede ba nga imong isuguon nimo si Lazaro nga ipaybalo dito sa ako mga igsuon? Kay katong ako mga igsuon, dili ko gusto nga mahimong ang ilang dagatan sama sa akong nadangatan. Igsuon, kinahanglan pa bagkagdaghang sumbingay? Karong gabi makiigsunan kung imong nakita nga gusto kang mag-usab sa imong kaugalingon. Hagiton ta ka. Nga text lang dinhi sa amo sa Hope Channel. Anytime. O gusto kang magpaampo tungod kay nagduha-duha pa ka. Kay naapang po'y espiritu siyawa nga maghunghong nimo nga ayaw sag sunod. Padayon sa kalipay nilang kalibutana. Pero numduman nimo ang dato, ayaw mo kalimot unsay hitabo sa dato. Ang dato nagsigi magkaigsunan padayon sa iyang kaugalingong kalipayan. Apan moabot gyud ang panahon magkaigsunan nga luoy ang imong dangatan. Ayaw gayud mga kaigsunan og dugaya. Kay wala ka kay balo og kano sa ikaw mamatay. Sa akong gisulti ninyo nga kung moabot ang kamatayon, mauna magkaigsunan ang period, mao kana ang panahon nga diin dili naka makahimo sa pagpangayog pasaylo ngadto sa Dios og dili na pod pwede makaigsunan nga makaambahan ka ngadto sa Ginoo. Dili na pod pwede nga ikaw mag-usab sa imong kaugalingon kay ang patay wala nay mahimo. Igsuon. Seryoso ba ikaw karon sa imo karong pagtuo? Ihatag ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ayaw kalimti ang gahom sa Ginoo mao imong kinahanglan karong kagabion. Ihatag karon. Mga kaigsunan, bago nako tapuson kani, ni ay tulo ka mga butang. Karon aduna tay gitawag nga near-death experience. O natay mga dreams, natay mga damgo. Kalag ni bisita, man ato nakita nga usay mikiglalis pa ganing ta, mikig-away pa ta, o rumon ta makaigsunan. O nakita nato nga adunay daghan nga nangingon nga kani nga mga kasinatian makaigsunan, nagsulti ni nga kinahanglan magbag-o ta sa atong kinabuhi. Apan tug-anan ta mo makaigsunan. Sa akong gisulti ninyo, ayaw mong tuo niya ng inyong mga damgo. Ayaw mong tuo na ninyong hunahuna. Kaya usahay ka na itong hunahuna, bungaran na sa kagutom. Nawa ganin tayo gikaon, daghan tag mahunahunaan makaigsunan. Usahay bunga rapod na sa atong mga balatian. Apan hunanaa, ang balaang kasulatan nagplastar yun og tarong nga ikaw gako padalanginan ta pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Ang balang espiritu makaigsunan mao nay magagiya kanato sa pagtultol og unsay maayo. Busa igsuon karon ang mensahe nako atong hinulsulan ang atong kaugalingon. Tuol ta karon ngadto sa Ginoo nga dili ta may sama sa usa ka dato. Nakalimot siya sa iyang kaugalingon. Nakaingon siya nga haruhay gihapon siya luyos sa kamatayon. Posible nga ikaw karon higala igsuon malipayon. Apan tug-anan ko ikaw moabot ang panahon nga magmahay ka sa imong kaugalingon tungod kay ang imong kasinatian mao'y magdala nimo ngadto sa kalaglagan. Igsuon, imo bang ihatag karon ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Malipay ko, duha ra ka gabi, ugma mahuman ako. Apan binlan ta mo makaigsunan sa usa ka pag-ampo. Nga ni bisan kinsa kaninyo karon nga gustong mag-usab.
ikalipay sa malulunda sa langit, nga ikaw di ay karon igsoon higala. Gusto na nimong usbon ang imong kaugalingon, magbag-o na ka aron mapreparadaan sa dili pa ang imong kamatayon. Igsoon, hagiton tamo karon sa pagpiyong sa inyong mga mata. Magampo ta makadiyot og atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Na samtang dili pa ulahi ang tanan, naagid ta sa kilid ngadto sa Ginoo. Magampo ta mga kaigsunan o kaigalaan karon. Magampo ta. Dalaygon silimbahon nga Dios. Dalaygon ikaw karon nga kagbion. Ani ay daghan nga mga kaigsunan o kaigalaan karon o Dios. Nga naminaw ni ani nga programa. Uban kanila nakasinati na sa imong gugma o sa imong gahom. Nakita nila o Dios ang kamatuoran. Salamat sa imong sumbingay bahin sa dato o kang Lazaro. Among nakaplagan o Dios, nga kani mga butanga, sumbingay ni adto pang mga karaan nga mga sugilanon. Apan imo silang gibadlong nga katong ilang mga hunahuna sama nga ang patay makaminsahe pa ngadto sa mga buhi. Sama sa mga buhi nga momensahe pod ngadto sa mga minatay. Apan katong tanan imong gihatag ang sumbingay aron mahimong panag-ingnan kanamong karong tanan. O Diyos, salamat sa mensahe sa pagpasantop namo nga ang kabatayon dili na gyud pwede nga usbon pa namo ang among pagginawi. Dili na po namo pwede nga among baguhon ang among kinabuhi. Karon di ay samtang buhi pa kami, kinahanglan maginulsol kami og magbag-o mi sa among kinabuhi. Ginoo, tabangin ning among mga pinalangga nga makaigsunan o kaigalaan karon sa kanginan. Tuguti sila o Dios, nga gamhan sila sa malang espiritu. Mabag-o sila o Dios, nga karon daan ang ilang mga ngalan ni andam na nang langitong puluyanan. O Dios, ako nagaampo nga ipahatag kanila ang panalangin. Tagay silang desisyon nga sila mismo makasunod sa insaktong dalan. Salamat sa pakiguban kanamo karong kagabion. O Dios, ikaw usab magapanalangin sa uban nga wala pa sa desisyon. Kaming tanan karon, magpahulay kami karong kagabion, nanginaot kami nga imo kaming ubanan og sunod gabii makapaminaw na usab kami sa imong pulong. Salamat sa pakiguban kani mong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus Manlulowas. Amen.